Ganti aron masikop ang mipatay sa Philippine Eagle nga si Pamana ni sakana ngadto sa 500,000 pesos. Kahinumdumang aduna nay nauna nga 250,000 pesos nga ganti aron masikop ang nipatay kang Pamana. Ang kwarta gikan nila ni Davao Oriental Governor Corazon Malaniaon, TV host nga si Kim Atienza ug sa Department of Environment and Natural Resources Central. Nidugang sa maong ganti ang Uy Ching Siong Kang family gikan sa DIMD Incorporated nga nihatag og 200,000 pesos nga additional cash reward, samtang ang businessman ug environmentalist nga si Philip Dizon nidugang sab og 50,000 pesos. Si Pamana napalgang patay sa Philippine Eagle Foundation biologist ug forest guards sa Mount Himagitan Range Wildlife Sanctuary sa Davao Oriental niadtong Agosto 16. Sigon sa necropsy report ni Dr. Ana Lascano nga si Pamana ana sa advanced state of decomposition sa dihang napalgan kini usa ra ka kilometro gikan sa lugar kung diin siya gibuhian. Matod sab ni Dolores Valdesco, pangu sa Davao Oriental Provincial Natural Heritage, nga padayon ang investigasyon ug pagsusi sa pagkamatay ni Pamana.